Now ako naobserbaran nga nagpadayon gyapon ang kalakaran sa mga drugista bisag na nga preso na tungod kay maka-text o maka-chat man gyapon sila sa ilang mga kaila sa gawas nga maoy ilang sugoon sa pagbaligya sa shabu. Basta makasulod ang mga cellphone sa Cebu City Jail, dili gyud mahunong ang illegal nga kalihukan sa mga drug personalities bisag nangadakpan na kay mamahimo raman gyapon sila makapadayon sa ilang illegal nga negosyo. Mahibong na lang ta kung anong makasulod ang mga cellphone sa Cebu City Jail nga unta stricto man ang mga jail officer nga mag-frisking sa mga dalaw nga mosulod sa jail facility. Bisag mag-postaan na patakaron kung mag-greyhound inspection karon diha sa sulod sa Cebu City Jail, nakasiguro ko nga dunay mga cellphone na ang ma-confiscate tungod kay rampant gihapon kaayo ang pagpalusot sa mga kontrabando sa Cebu City Jail, hilabi na sa mga cellphone. Makasulod man gani ang cellphone samot nagsabo nga puwerteng nga gagmaya sa pakete mga kabombo. Nakahinumdom na noon ko nga dunay usa ka drug pusher nga narakpan kaniadto o gipangutana sa mga tigbalita kung anong makasulod ang cellphone sa Cebu City Jail. Ang iyang tubag, ang mga jail officer, ang mga jail personnel ray magpalusot og cellphone diha sa sulod sa jail facility. Bugti sa bayad nga 50,000 ngadto na sa 60,000 pesos. Kanang bag-o nga jail warden nga naglingkod karon sa Cebu City Jail. Bantayin na ang imo mga sakop, sir. Basig maluto kas imong kaugalingon nga mantika. Kung dili gani ka makabadlong sa imong mga sakop nga gipasanginlan nga nalambigit sa pagpalusot sa cellphone diha sa sulod sa Cebu City Jail, basig apil kas pagpangwarta. Grabiha no? Kung naakay kwarta unya pineriso ka sa Cebu City Jail, mamahimo ra di ay nga makaangkon kag cellphone basta mobayad lang kag 50,000 ngadto sa 60,000 ka pesos sa jail officer depende sa unit sa cellphone nga imong ipasulod. Sila ray bahala nga mopalusot. Mao day nang uban nga mga pineriso bisag na preso na maka-Facebook lang gihapon. Mahibong na lang ka nga napriso naman ning tawhana, napriso naman ni siya, pero naka-Facebook pa man gihapon, maka-video call pa. Pero akong nahinumduman, nga nidipinsa niini ang management sa Cebu City Jail, nga matod pa, wa gyud kuno malambigit sa palusot sa mga kontrabando ang mga personnel sa Cebu City Jail. So kwahi sa pasangil, sa kanhi pineriso, nga ang mga jail officer ra. So kuhay sa pasangil sa pineriso, kaniadto nga ang mga jail officer ra ang ilang padalhon sa cellphone aron makasulod sa jail facility sa kantidad nga 50,000 ngadto sa 60,000 ka pesos ang usa. Matod pa ni Jail Officer 3 Alinio, ang Public Information Officer sa Cebu City Jail, nga sa gate palangdaan grabe na ang pag-search sa bisan kinsa nga mosulod sa facility. Unya, naka-obserbar pod ko, kita man ko inig-frisking sa mga jail officer. Ultimo kape, gatas, asukar, bugas, ihuwad yun na kay basin dunay palaman nga shabu. Ultimo pan, saging, pikason, tanawon yun na kay basin dunay gipalaman nga shabu. Pero nganong makasulod mangyapon ng mga shabu og cellphone diha sa Cebu City Jail?